Okay guys, may buntag no. Pag-usab sa akong channel Alimokoy Trace Buhakak. Niya ako karon sa mainggit guys, ngumpra mig isda guys. Nya salamat kayo sa inyong pag-view karon sa akong channel Alimokoy Trace Buhakak. So karon nangyayami sa mainggit, nangumpra mig isda na akong kauban si Chicas Jerome Castillo. Wapa may tunggo guys. Wapay kuha ang mga kuan. Wapa siya mga isda. Ano may kari diri ay mga bata ang tanaw na mo. Tuo sila og nag-shooting ko, yawa ra ba? Ano yan? Papahapit na mo dunggo guys oh. Try. Guapa nih mga guwapo ng bata ada sa minggu guys. Minggu ng guwapo ng bata ada ya. Madagko ng bata. Maninda mirog isda niya gahapon kay among isda 17 ra ka kilo ang among puhunan kaning kuan 2,125. Ang among kay ang halin 750 ra. So tapar mi. Yan ang ginang negosyo, tapar man usahay mo daog, usahay dili murag sugal ba. Mo ni akong partner sa akong channel oh. Kisoy kayo bungod sa ukok. Ate, ati. Ma'am. Muna ka atbang na mo. Muna ka atbang mo nilay. Ano mong kompetensya guys oh. Naka-diferensya sa among kompetensya kay gwapa siya maot ibong naong. A few moments later. Ngita kog mga artista sa Alimokoy ron guys. Ngayong mga bata at tanawon diri do na mga talent be. Kay gusto sige gibawom sila sa mga kibawom sila sa salida sa Trace Buhakak Janwa Mix TV. Tanawon to kisay kamaon lang mo actingan Kisa may kanaan updated kay mo tanaw sa Trace Buhakak. Kinsa ninyo? Ano lang siya, Ikaw unsang salida sa Trace Buhakak imong gitanaw? Katong gagubat. Ha? Katong gagubat. Gagubat sa Siya to kabahan. Daging to ay. Karon guys, mangutana ko nila kung unsang salida ilang gitanaw sa Trace Buhakak. Nya kanaang og kinsay makatubag sa akong pangutana, himuon akong artista. Ikaw kisay ngani mo? Ara ko na. Ha? Kisay? Ha? Kisay? Sige tinaw sila ha. Ha? Sige tinaw cellphone mo nay. Unsay imong gitanaw? Wala ka? Wala lang kanay. Ikaw dong. Ari. Ako malo. Ha? Wala ka kabalo. Ari, sa pag kita nimo yut sa kuan ka unsang kuana sa Trace Buhakak imong gitanaw? Katong gagubat. Nagubat sa Saging, simpusin. Kisa may nga anak ko dito sa gisay nga anak ko sa kanaang kuan. Alimokoy. Ha? Alimokoy. Alimokoy. Unsay papel ako dito? Ha? Limot ko daghan mo kay tong kita na gud. Kisay nga nimo? Di Vincent Trago. Di Vincent Drago. Alimokoy ko sa Trace Buhakak. Guys. Pungko sa. Mo na siya si kuan si Di Vincent Trago. Vincent Drago nya. Karon kay nakatubag mo siya sa kuan, ako ni sintigaan og kuan guys, tigaan ko ni kanang gamay nga palipay, may lang pud ba? May lang pud ba kanang maka kuan pud malipay pa bata ba no? Ana. Hatag ko niya og 50. May lang pud niya. Salamat dong ha. Sa koy ka sa Trace Buhakak dai. Ano siya si Vincent Drago. Tigaan akong 50 kay kanaang nakatubag mo siya sa akong pangutana niya. Nya kinsa may kauban ako sa artista sa Trace Buhakak? Tulungan mo ato. Kinsa man? Si Ambot sa tong duha ay. Limot ba tong duha? Ha? Go. Nalamat to nga. Unsay kasulti nimo? Salamat. Sa Gihatag yung 50. okay, salamat to nga. A few moments later. Nagkakita ni mig kilaw no, ngumpra ta mig isda na balde na mo, paisod din taon tibangan mo, paisod. Kay wa may kanang kuha. Mo ni si Chicas Castillo. Mo ni akong partner. Okay, kilaw mig isda guys ha. Nangilaw mig isda diri nang ngayo rami kay kinila yung pobre. Di ba masugot paliton kamera di naggan man. Nagkamera man gihatag naman. Wa man gipabere.
Mo ni siya, si Gcas, Jerome Castillo. Samtang kami nangilaw pa, paabot mi sa mga dunggo sa dagkong panagatan. Mo shout out sa ako. Shout out ko sa akong tanan nga mga supporters sa Alimukoy 3 Buhakak. Shout out din ni Marcelo Castañares. Shout out usab ni Edita Andrin. Shout out usab ni Nigir Salva Mix TV. Salamat sa imong pag-view sa Alimukoy 3 Buhakak. Sa shout out usab ni Sinaida ni Rick. Ambil Bungaos, Jida KSA, Wild Hunter TV. Nasa sila mga channel guys. Ni Dong Uwano Jupil, akong amigo. Kumusta mo diha? Nya amping og magkugis pag-eskwela. Misil Espinosa, Peter Toquero og Neil Nikos. Shout out usab ni Michael Tampos, akong idol ya sa Alcantara. Mao na ila. Danilo Trago. Shout out usab ni Kin Cadiz from Japan. Akong idol, linaot nga kini ang maayo sa manamo sa mga maayong panglawas. Balamban vlogger in Canada. Anak ni Tio Timyong ni taga Canada, sa Balandi family na dia. Kumusta mo diyan tanan? Chris De La Peña, hard copy. Romeo Isturde, og shout out usab ni Bay Yuli Burong. Nasa siya channel guys, ato sa silang i-subscribe. James Rebin Bustamante from Dumaguete City. Maki TV. Bibi Kinisa og mama niya nga si Marisa Domingo. Kumusta ka diha? Kumusta mo ring tanan? Kumusta mo tanang Taganaga? Og shout out ko sa tanang mga supporters sa Alimukoy 3 Buhakak Janwa Mix TV. Og ingon mo sa amo ang mga kaliwatan. Maro mo sa shout out mo. Shout out na lang sa pamilya ni Gcas sa mga Castillo family. Okay, daghang salamat og padayon mong mag-subscribe sa among channel niya. Don't skip ad para na may pamugas. Okay, thank you so much. May buntag kayong tanan. Meanwhile, Guys, isugdan nagtimpla niya ang kinilaw guys. Sugdan na nagtimpla. Manam tag sukarom. Tang iyan nagisukaan gisukaan pang isili. Wow. Way na mas lama si guys, sili na jutang suka kay. Lampas mo kay ni. Lampas mo kay ni. Mao ni mo ang kilaw no. Kilaw mi. Pang ano mo recipe ron nga kaunon sa buntag sayo. Ya human maninda mig isda human ani. Ngumpra. Guys, pobre man guys. Ano siya? Kuan. Musarom. Pobre taon ni. Tayo ka upload og isdang dagko. Ano lang kita duganan. Imo nagipalit o gipangayo? Gipangayo po taon kamo may kwarta. Nagbaon mi guys. Taon taon nito. Nagbaon. Lugaw guys, lugaw na sabi kay sao man na. No, basa kain kanon. Wala bugas. Nay dagang bugas pero tuwas tindahan. Nagkilaw na mi ha. Nya, kamo. Asa magtan-aw mo mo kilaw, lami araw ni kilaw na ba guys? Ano na siyang i-vlog sa among pagkaon kay gibaw gi mo nga kami kinabos gini among pangita perminti. Wow, kulami. Lami ay. Tamis kay unod ang isda nga labas guys. Wow, kulami. Na dagat yo. Namin na pindagat ron nagkilaw. Mo na mga dago panagatan nanunggo na way mga kuha. Ito guys. Kaya ni. Kami nga. Mo na siya ang kinabuhi sa pobre guys. Magpailin-ilin og kaon ba kanang ana tas balay gud nga di kita ganamo kaon labig magkuantas problema adto sa baybay kay mawa ang imong problema mga pangaturan ta sa dagat bisag imong sudan kinilaw ra way lamas pero lami na imong kaon mao pa nimong kinabuhi kay sayo may mangumpra dire maari may mamahaw usahay manuroy may wa may pamahaw kay di may kabaon kay di pa kalungag
Kaya taon pa na mo anong agon ba? Minta-minta hagapon kaya nakasuting ko sa John Mix TV, nakapalit kong bugas. Oh. Bilang na ko. Ay bayad. Hmm. Siningkahan rin, siningkahan. Pangayo rin na mo. Amo tani paliton. Di man ibaligya. Ay gamay lang ang nakuha. Nangayo nanghatag naman sila gamay para kilaw nun. Pag daan mig suka daan amo ni giptanaw daan bang magkilaw mi. Ha? Nya kaon sa mitiwas ka sa? Tomorrow. Lagsa. Okay guys, dahil ko sa Mainggit Toledo City no, kini si unsa to imong vlog Kabisaya. Kabisaya TV official. Oh, nato ni siya kanang channel Kabisaya TV official. So, support mo niya guys. Usa sa ni siya sa kundi sa Mainggit mananagat idol no. Oo. So ana jud padayon lang ta dol, di lang ta magpakawas paglahom sa tuwang channel dol. Paliw lang ko ninyo subscribe sa akong channel. Oh, katong ako ang subscriber sa Alimukoy Trace Buhakak, i-subscribe po ninyo ang iyang channel nga Kabisaya TV official. TV official vlogs. So, Sige. okay, salamat kayo idol. Salamat yo. Idol, ay tigaan ko niya isda guys. So, awa. Anak sa panit. Oh, anak sa panit. Oh, mo ni siya. Bungo chopo. Tigaan ko igda ko kay isda to sa adlaw karon no. Anak sa panit ni yang yatag. Salamat kayo idol. Sige idol. Idol. Salamat.